ta sa ato ang pagtuon ug pagpamalandong sa pulong sa Dios. Nini kabuntagon atong tunan ang usa ka bahin sa kinabuhi ni David nga ato makita sa ikaduhang Samuel kapitulo 7. Ablihan nato itong mga Biblia. Unya unahon nato pagbasa ang ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 18 ngadto sa 22. Unya miadto si David sa tulda nga tagpuanan, milingkod siya dito aron magampo. Mingon siya, kinsa man ako o Ginoong Dios, unsa man ang akong banay nga hangtod karon, naguban ka man kanako. Apan alang kanimo jutay ra kini, o Ginoong Dios. Naghimo ka og mga saad mahitungod sa akong mga kaliwat, sa umaabot nga mga katuigan o ipakita mo kini sa tao o Ginoong Dios. Ug unsa pa may ikasulti ko kanimo nga nakaila ka man kanako o Ginoong Dios, tungod sa imong gisaad ug sumala sa imong pagbuot, gibuhat mo kining dakong butang aron masayod niini ang imong sulugoon. Busa gamhanan kagayod, Ginoong Dios, kay wala nay sama kanimo o walay Dios gawas kanimo sumala sa among nabati. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong, mag-ampo kita sa makadiyot. Ako maghihangyo sa pagtuko sa inyong mga ulo o sa pagpiyong sa inyong mga mata. Langit nga mahal na mo kang gisimba o gidayeg, Lord. Ni amin kabuntagon nagpasidungog nimo o nagtahod sa iyong balaan ng presensya. Salamat nga ikaw maayo nga rin namo. Walay adlaw nga ikaw nagkulang, Lord. O di kabuntagon, salamat nga naghatag ka na mong kahigayunan nga makasimba nimo. O minimpuntuha, padayon kami nga nagampo, nga magministeryo ka sa matag usa ka kasing-kasing na mo, Lord. Nakita nimo ang among mga kauhaw. Nakita nimo ang among mga kagutom sa mga butang espirituhanon. Nakita nimo ang mga hawa nga bahin sa mga kasing-kasing. Nagampo kami nga ikaw, Lord God, magapuno niini pinaagi sa imo ang pulong. Dihugi ang matag usa ka namo pinaagi sa imo espiritu, Lord. O nagampo ko gamitan ko nga instrumento. Himual mo agianan sa imong pulong, Lord. Giilan ako pagkaway katakos ni mga butanga, tabuni lang ko sa imong krus, aron ikaw gyud may among makita o madumog dinhi kabuntagon. Ug unsa may mahumana mo, Lord, imo lamang ang tanandog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Ato ni gitaytulan na ato ang pagtuon ni kabuntagon karon. Pilia ang pagpasidungog sa Dios. Kanang pulo nga pagpasidungog naglakip kini siya sa pagkamapasalamaton nato ngadto sa Dios. Naglakip usab kini siya sa ato ang pagdaig ngadto sa Dios. Naglakip usab kini siya sa ato ang pagtahod ngadto sa atong Dios. O kining teksto nga bag-o to gibasa kaganina, nagpakita kini siya nga si David nagpasidungog siya ngadto sa ato ang Dios. Ang pagkadili mapasidunggon kahibalo mo mga igsoon nga usa kini siya ka seryoso nga sala nga kasagaran nato ato lang ni siya nagipasagdan. Ato lang ni siya nga gitolerate. Wala na to giisip nga usa ka big deal. Gani daghang mga Kristohanon nga wala kay silang kabatyag nga usa ni siya ka sala. Kini maong sala upasundayag kini siya ngadto sa nagkalain-lain nga mga porma. Kanang mubati bitaw tag self-pity, kanang magbagulbul ta. Kanang permanente tang magreklamo, kanang mupati tag depression, kanang kanunay kitang masuko. Kini siya mga butanga, mga sintomas lang ni siya. Apan kung atong ugkaton ang ugat niini, usa kini siya kasala sa pagkawalay puangod nato ngadto sa Dios. Ungrateful. Ang pagkadili mapasidunggon
Mao'y kinaiya sa mga tao nga nagrebildi batok sa Dios. Si Pablo, iya ang gisubay, ang giladmon sa sukaranan sa pagkamakasasala sa tao. O mao iyang nakita ang pagkaway igabaos sa tao sa kaayo sa Dios ngadto kaniya. O kini mao kinaiyaha, mao'y nagdala sa tao ngadto sa mas lampa nga pagpakasala batok sa Dios. Basahon ra gud nato ang Roma kapitulo 1 bersikulo 21 sa unang nga part ng ingon. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Sa Roma 1:24 sa unang nga part nag-ingon dinhi, tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaw-ay nga tinguha sa ilang kasing-kasing. Timan ini siya mga igsoon, ang pagka mapasidunggon ngadto sa Dios, angay nga mao na siya mo characterize natong mga Kristohanon. Gani kung atong tanawon sa ikaduhang sa unang Tesalonica, kapitulo 5 bersikulo 18, inaot lang ninyo, kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, mga sunod-sunod ni Kristo, gihatagan kitang usa ka sugo nga maghatag kitang pasalamat ngadto sa Dios bisag unsay modangat nato at all times. Dinhi sa ikaduhang Samuel kapitulo 7, tunaan nato ang pagbaton o pagkamapasidunggo na kasing-kasing pinasikan sa ato ang pagtanaw sa kasinatian ni David. So makapangutan na ta, unsa may istorya likod ani ikaduhang Samuel kapitulo 7. Si David ini mga kaigsuonan, nahimo na siyang hari sa nahiusang naging harian. Unya nadala na niya ang arka o gibutang kini niya sa usa ka tulda didto sa Jerusalem. Unya si David nagtukod siya palasyo para siya kaugalingon. Bisan tud og si David ninimpuntuha naapa siya mga nahabilin nga mga kaaway nga iyang gipakigubatan, pero nakita na to dinhi nga ang Dios naghatag niya pahulay. Basahon to ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 1 nag-ingon. Unya sa diha nga nakasukat na si David sa iyang pagkahari o gipapahulay na siya sa Ginoo sa pagsamok sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Nindot kaayo ang dagan sa kinabuhi ni David aning puntuha. O sa panahon nga naa siya sa kalinaw, si David nagunahuna siya, magtukod siya balay para sa Dios. Unya si propeta Nathan sa unang higayon, nihatag siya approval. O mingon siya nga ni David nga buhata ka na siya. Basahon nato ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 2 kato sa 3 nag-ingon. Giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita ko karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga sidro. Apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Mingon si Nathan kay David, lakaw buhata ang imong gitinguha. Kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan ni anang pagkagabi human og sulti ni propeta Nathan ngadto ni David nga buhata og sa imong gitinguha, ang Dios nakigistorya ngadto kaniya. Ngadto kang propeta Nathan og nagdili ang Dios ngadto kang David nga iyang tukoron ang balay para sa Dios o ang iyang pagtukod o sa katemplo. Tanawan ninyo ang bersikulo 4 ngadto sa 15, inote lang ninyo. Ato lang basahon kini ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 4 ngadto 5 sa second part. Unya mo ambak ta sa bersikulo 12 ngadto sa 13 nag-ingon. Apan ni adtong gabi una,
Gisultihan sa Ginoo si Natan. Ingnan akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Kanya moambak ta sa bersikulo 12 nag-ingon, og ini kamatay nimo ilubong katupad sa imong mga katigulangan. Og himuon ako nga hari ang usa sa imong mga anak, og lig-unon kong iyang gingharian. Take note, siya ang magtuod og usa ka templo alang sa akong ngalan. Bisan tuod og ang Dios nagdumili sa tinguha ni David nga magtukod siya templo para sa Dios, pero giingnan sa Dios si propeta Natan, aron si propeta Natan mosulti ngadto ni David nga ang Dios magatukod sa panimalay ni Haring David. O ang panimalay ni Haring David, maingon man ang garian, mulungtad kini siya hangtod sa walay katapusang panahon. Basahon nato ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 16 ngadto 17 nagingon, "O palungtaron ko ang imong banay, o kingharian hangtod sa hangtod." Gisulti kini ni Natan kang David sumala sa panan-aw nga iyang nakita. Sa kasabutan ng gihimo sa Dios nga ni David, timan ini siya maigsoon ang Dios naghatag siyang saan mahitungod sa Mesiyas, nga ang Mesiyas magagikan siya sa kaliwatan ni Haring David. Unya unsa may tubag ni David nini? Ang tubag ni David mao nga napuno siya sa pagpasidungog o sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga maayo kaayo sa iyang kinabuhi. Lisod kini buhaton ni David. Kini iyang pagpasidungog o pagpasalamat nga naman tungod kay ang Dios nagdumili sa iyang desire. Nagdumili ang Dios nga i-grant nga ni David ang iyang desire, ang iyang dream, ang iyang pangandoy, nga magtukod siya ko sa kamaanyag na templo para sa Dios. Hinuon mga igsuon, makita na to dinhi, nga ang Dios naghatag og saad na to ni David, usa ka saad mga igsuon, nga dili makita ni David ang katumanan ni ini sa iyang kinabuhi, sa iyang lifetime. O mao ni siya ang Mesiyas nga nagagikan siyang kaliwat o makonsider siya nga anak ni David. O kay bawo maigsoon, kini mo nga promise sa Dios na tuman ni siya paglabay sa usa ka libo ka tuig sa diyang nahimugso si Ginoong Hesus. Apan ang iyang paghari ni Ginoong Hesus nga anak ni David o kaliwat ni David, ang iyang paghari hingpit ni siya na matuman, inigbalik ni Ginoong Hesus o maghari siya sa millennium mga kaigsuonan o sa gitawag na tong millennial reign ni Jesus Christ. Law kayo ang sukaranan sa pagpasidungog ni David ngadto sa Dios. Lawon kaayo ang sukaranan sa pagpasalamat ni David ngadto sa Dios. O nakasiguro ko na ining kabuntagon nga kining pagtuon nato sa kinabuhi ni David, si David magatudlo man kanato mahitungod sa pagbaton o kasing-kasing nga mapasidunggon ngadto sa Dios, bisan pagdumilian ta sa Dios, bisan pagdili grant sa Ginoo atong desire, bisan pag naata sa mga kalisdanan, bisan naata sa mga problema, bisan naata sa mga pagsulay, bisan naata sa pandemic mga kaigsuonan, magpabilin ta nga mapasidunggon ngadto sa Dios. Ug ang atong pagpasidungog sa Dios ato nang gipili bisan paman sa mga panghitabo sa kinabuhi nga makaingon ta, wa gyud rason nga makapasalamat o makapasidungog ko sa Ginoo, apan lawon ang sukaranan sa atong pagpasidungog ngadto sa Dios maigsoon o nagsukad kini siya
sa iyahang mga saad nga rikanato nga iyag yung tumanon sa iyahang hingpit nga panahon. Ano lang kitay mga punto nga ato ang tun-an ni ining kabuntagon. Basahon usa nato nimo nga pangutana. Asa nagsukad ang pagbaton natong mapasidunggo na kasing-kasing ngadto sa Dios? Ang unang punto na mo ni, naa sa atong pagtutok sa Dios. Kung kita pagtutok, mao na siya ato ang focus. Naangan to sa Dios. Ang focus ni David din naa sa Dios. Ang focus ni David din naa sa mga katuyuan sa Dios. Ang focus ni David naa sa grasya sa atong Dios. Mangutana ta mga igsoon, unsa ang mga hiyas na atong makita diha sa taong may mapasidunggon na kasing-kasing? Una, dili ang kaugalingon ang sentro sa iyang pagtagad, kundi ang Dios. Makapamutana ta, unsa man day ang kasamtangan kahimtang ni Haring David ini. Sama sa kong giingon kaganina si David, siya na ang hari sa nahiusa naging harian sa Israel. Paglabay sa pipila ka mga tuig nga grabe kay mga kalisdanan nga naagian ni David, paglabay sa mga katuigan diin nagmadaugon siya sa pagpakigubat batok sa mga kaaway niya. Unya komportable na siya nga naa siyang palasyo. Si David usa siya ka ilado na paniog ang iyang pangalan, famous siya ka tao. Labaw pa ni ana gamhanan siya o daghan kaayo siya mga sulugoon o mga servants mga igsoon. Niini mao nga sitwasyon sa kinabuhi ni David, pwede to siya na mahimo siyang self-focus. Ang iyang focus na sa pag-enjoy sa nindot na kinabuhi nga naa siya. Unyawa na lang siya pagtagad para sa Ginoo. Ang istoryahan ng mga igsoon, wala na buhatan ni David. Hinoon ang pangunahuna ni David, maingon mga iyang kasing-kasing na kabaton o kabugaton mga igsoon para sa katuyuan sa Diyos. Ang iyang focus naa sa Diyos, ang iyang focus naa sa purposes sa Ginoo. O sama sa kong gingon na burden siya na magtukod siya templo. Kaya ang iyang katuyuan ni David mao nga mapataas niya ang Diyos, ma-elevate niya ang Ginoo ngadto sa mas taas, nga dapit sa pagsimba o mahimong sentro sa nasod sa Israel ang pagsimba ngadto sa buhi bugtong tinuod nga Dios. So sa may ito makita sa kasing-kasing ni David ini. O manghinaot ko mamausap ni siya ang kasing-kasing na to. Maski niya ning pandemic karon, ang kasing-kasing ni David naka-focus diya sa Ginoo. Wala maka-focus siyang kaugalingon. Bisan pag-ingon ang Ginoo, David dili nako i-grant ang imuhang desire. Apan si David nagpabilin siyang nagpasidumog sa Diyos. Nagpabilin siya na mapasalamaton sa Diyos. Nagbaton siya o heart of gratitude ngadto sa Ginoo. Ang usa ka rason o ang pinakarason mga igsoon nganong ang matag usa nato aduna kitay pagpanlimbasog sa pagbato nitong kasing-kasing nga mapasidunggon sa Diyos. O mas daghang panahon nga watay pagpasalamat sa Ginoo, watay pagpasidungog niya, ungrateful kaayo ta sa Dios. Ang pinakarason ani mao nga focus kita sa tong kaugalingon. Focus kaayo ta mga igsoon sa ato ang mga pangandoy, sa atong kalipay, sa atong comfort. Daghang mga panahon nga matag
sa here and now sa atong kinabuhi. Daghang mga Kristohanon sa atong panahon karon nga doon na sila sa iyong nga ideya. Unsa man ni siyang ideya, mga kaigsuonan, nga ang tao, maingon man ang kalipay sa tao, mao ang sentro sa iyang kinabuhi. O daghan sa mga nagtawag sa ilang kaugalingon nga Kristohanon nga ni-adapt o nagkupot niini mo nga mga pagtulunan. Ang ilang focus, ang ilang gi-pursue dili ang glory sa Ginoo. Ang ilang gi-pursue dili ang Dios nga mo'y mahimong sentro sa ilang kinabuhi. O kasagaran ang ilang pagtuo nga naa si Lord, ni-exist si Lord, simply aron pagtagbo lamang sa ilang mga panginahanglan. Gani doon ay mga pagtulunan karon na nagagikan sa pipila ka pundok sa mga gitawag natong mga professing Christians na si Kristo nagpakamatay para nato tungod kay ang matag usa nato angayanta o takusta nga pakamatyan niya. Nini ato ang moderno nga panahon. Daghan kay mga Kristohanon nga kung atong tan-awon ang ilahang nature, ang ilang mga kinaiyahan, makaingon gyud tag pagka self-centered ani mo mga Kristohanon. Self-centered bisan sa itong pagduol sa Ginoo sa itong mga pag-ampo. Daghang mga panahon nga itong pagunahuna, deserving ta nga tagaan sa Ginoo abundant life. Tungod kay ato ng right, tungod kay ato ng divine right, sayop na sa mga igsoon. Na nagunahuna ang mga tao nga si Lord angay nga iyang i-fulfill kini nga restong kinabuhi. Makasusubo tungod kay daghang mga tao, daghang mga Kristohanon, o manghinaot o mawalay usa na to nga ni ani ni kabuntagon karon, nga wala nato hinusuli kining gitawag natong self-centeredness. Kasagaran nimo mga Kristohanon, dali kay masilo. Dali kayo masuko. Dali kay magmahay sa Dios kung doon na bitaw sila yung mga prayer request, doon na sila yung mga prayer concern, doon na sila yung mga desire na wala pang gi-grant sa Ginoo. O niya gunahon na sila, promise ko ni mo Lord, ganoon man ni mo hatas ang kinabuhi. Buti pasabot. Daghang mga kaiglisyahan karon maigsoon nga daghang mga panimbahay nga naa sila dinha ang ilahang intention is dili gyud ang pag-worship ni Lord, dili gyud ang pag-glorify sa Ginoo, dili gyud ang pag-seek sa iyang will, kundi naa sila dinha tungod kay ang ilang tuyo mo nga sulbaron sa Ginoo ilang mga problema. Ang ilang tuyo mo nga Lord, himo akong malipayon Lord. Wa sila mo ana dinha tungod kay ilang rason mao nga mo serve ko nimo Lord. Ni ako din ni Lord tungod kay akong i-offer nimo akong kinabuhi. Akong i-offer nimo ang mga resources nga naa na ko Lord para malipay o mahimaya ka sa kinabuhi Lord. Naalan sila dinha tungod kay ilang unahon gusto sila nga wa sila yung mga kahasol sila kinabuhi. Apan si Ginoong Hesus wa siya musulti ni ana. Si Ginoong Hesus nag-ingon na kung kita musunod niya, wa maingon si Ginoong Hesus nga kung musunod ta niya ang tanan nato mga panginahanglan iyang tagbuon. Wa siya maingon na kung musunod ta niya magkinabuhi na ta nga hamugaway o komportable. Unsa man giingon ni Ginoong Hesus? Basahon itong Marcos 8:34 sa second part nagingon, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga take note kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Kung nag-desire ta mga igsoon nga magbaton ta mapasidunggon na kasing-kasing, mapasalamaton, madayigon, matinahuron nga to sa Dios, ayaw focus sa imong kaugalingon. Focus nga to sa Dios. Focus sa iyang katuyuan. Kaya kung ato nang
si Lord mga igsoon graciously tagbuo niya itong mga panginahanglan. Kung self-focus ganita, wag yun tayo maangkon mga kaigsoon. Sunod na pangutana. Unsa ang mga hiyas na atong makita diha sa tao may mapasidunggo na kasing-kasing. Mupailalom sa mga katuyuan sa Dios. Si David ini gusto gyud niya nga magtukod og templo para sa Dios. Pero sama sa akong gikaingon, pinasikad sa ato ang pagtuon dinhi sa ikaduhang Samuel kapitulo 7, ang Dios ni balibad ngadto ni David. Lisod ni siyang dawaton para ni David, nagtuo ko. Tungod kay niyang desire, maayo. Tungod kay niyang desire, insakto siya. Ang iyang concern ni David, dili para siyang kaugalingon. Mo nang matawag na itong ang iyang motibo is putli. Apan bisa pa manining tanan, niingon si Lord, dili. No. Kanotis mo din mga kaigsuonan. Sa matag panahon bitaw nga si Lord na siya'y ibalibad sa ato ang mga desire. Kung naay denial si Lord, ang iyahan mga pagbalibad na to, iyahan ni siyang puston o mga nindot nga mga saan. Balibaran ka niya, pero naa siya'y ipakapin nga promise. Apan bisan pa man og naay pakapin nga nindot nga saan, pero makonsider gyapon to nga liingon si Lord nga no, gidinay gyapon ta niya. O dili bisan to og si Lord na ay promise, ni-deny siya, ni-prohibit siya nga ni David, pero naa siya nindot nga promise kaya ang gipalakip ni ining mao nga pag-deny niya, pero denial gyapon to sa Ginoo. So ang pangutana dinhi unsa man ang response ni David. Una mga igsoon, sa dili pa ta tan-awon sa gyud ang response ni David. Ato sa huna-hunaon, unsa ka ang mga pwedeng i-response ni David, pero wala niya buhata. Tingali, ma-depress si David. Tungod kay ma-disappointed siya. Lord, mao ni akong ginizar, mao ni mo gi-grant, Lord. Siguro mag-grumble siya. Siguro mag-self-pity siya. Siguro masuko siya sa Ginoo. O siguro mingon siya, mag-bisyo na lang ko para mawala ang kasakit na akong gibati sa magbalibad sa Ginoo nako. Pero pangutana mga igsoon, unsa man gyud ang response ni David ini? Ang response ni David na puno siya sa pagpasidungog sa Dios tungod sa tanang gibuhat sa Dios yang kinabuhi. Iyang gisimba ang Dios. O take note, nagpailalom siya sa katuyuan sa Dios. Unsa ka ang sikreto? Unsa ka ang key sa submission ni David kadto sa Ginoo? Unsa ka ang key sa response ni David ini? Una, tungod kay doon na siya right view of God. Ikaduha, tungod kay doon na siya right view siyang kaugalingon. Kay bao siyang unsay tan-aw sa Ginoo siyang kaugalingon. O mao sa din nakita ni David siyang kaugalingon. Basahon to ang ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 20 ngadto 21 ang nagingon. Ug unsa pa may kasulti ko kanimo nga nakaila ka man kanako o Ginoong Dios. Mao ni ang tan-aw ni David ngadto sa Dios. Bersikulo 21, tungod sa imong gisaad ug sumala sa imong pagbuot, gibuhat mo kining dakong butang aron masayon nini ang imong sulugon. Mo na tan-aw ni David at tubangan sa Ginoo siya kaugalingon. Kining puno nga Ginoong Dios nagpasabot ni siya sa in English sovereign Lord. Sa pinulungang Hebrehanon, mao kini siya ang puno nga Adonai Yahweh. Makita sa ninyo sa bersikulo 22, bersikulo 25, bersikulo 28, bersikulo 29. Ug tungod niining insakto nga pagtan-aw ni David kadto sa Ginoong Dios, ug tungod niining insakto nga pagtan-aw ni David sa iyang kaugalingon as servant siya ni Adonai Yahweh, ang kasing-kasing ni David na puno sa pagpasidungog, pagpasalamat o pagtahod
ngadto sa buhi nga Dios ug nakahimo siya sa pagpailawom ngadto sa Dios sa mga plano ug sa mga katuyuan sa Dios. Pangutana mo igsoon, kung ikaw kamoy naa sa dapit ni David, o kung kita, apil ko, kung kita ang naa sa dapit ni David, unsa may buhaton nato, kung ang plano sa Dios wala matakdo sa atong plano. Ang atong plano lahi sa plano sa Dios. Kay baba mo nga ang pagsukod, ang test sa ato ang pagkamasidunggon ngadto sa Dios, dili na siyang buhaton sa Dios kung sa atong gusto. Sayon ra man kay pagpasalamat o pagpasidungog sa Dios kung buhaton niya atong desire. Apan ang tinuod nga test sa ato ang pagpasidungog sa Dios, sa diya moingon si Lord, dili na ko i-grant ang imong mga desire. Dili na ko buhaton sa imong giplano. Bisan pag insakto ang imong motibo. Bisan pa na maigsoon ko makapasidungog kay ka sa Ginoo, pasado ka. Sunod. Pangutana, unsa ang mga hiyas na ato makita diya sa tao may mapasidunggo na kasing-kasing. Kanunay naglantaw sa grasya sa Dios. Sa diyang si Natan, si propeta Natan, nisulti nga ni David, sa kasabutan na gisaad sa Dios, si David mga igsoon di siyang katuo sa kaayo sa Dios nga to siyang kinabuhi. Dili siyang katuo sa grasya sa Dios nga iyang nadawat. Basahan ko ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 18 nagingon, o niya miadto si David sa tolda nga tagbuanan, milingkod siya dito aron mag-ampo. Miingon siya, take note, kinsa man ako o Ginoong Dios, unsa man ang akong banay nga hangtod karon nag-uban ka man kanamo o kanako. Timan ini siya maigsoon. Si David mao gyud iyahang desire nga magtukod siya templo para sa Dios. O balikon ako maigsoon. Sige mo niyang desire, niyo si Lord, no, David, dili na mo. I-grant ni mo yung desire. Apan diya sa pagbalibad sa Dios, niyang nindot na butang. Niingon ang Dios kato ni David, akong tukuron ang imong balay. O makita na to din ang tubag ni David, niingon siya, kinsa man ako. Unsa may ato ang makita niya ng pulong pag-ingon ni David, kinsa man ako. Nakita ni David ang iyang pagkadili angayan, ang pagkadili takos at tubangan sa Dios, ang iyang unworthiness. O nakita sa niya ang undeserved favor sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo. Pangutan na. Unsa may angay tumasabtan sa grasya sa Dios? Una, unmerited. O dili mabayran. Dili mahaguan pero atong madawat bisan dili tatakos. Basahan mo pagbalik ang ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 18 nagingon, miingon siya, kinsa man ako o Ginoong Dios. Nagpasabot lang ni sa maingson na si David, nakita niya kaugalingon nga sa hingpit, dili gid siya takos nga modawat sa kung unsa may buhaton sa Dios gato siyang panimalay. Og timan ini sa maingson ko magisgot kay tagrasya. Bugtong buhat na sa Dios. Totally apart sa ato ang panlimbasog. Totally apart sa ato ang palinguha. Totally apart sa ato ang mga kabubuton. Kining grasya lisod kay ni siya to masabtan. Tungod kay kini siyang grasya dili man ni siya haom sa kustumbre sa tao. Sa kinabuhi mga kaigsuonan kita mga tao na kondisyon ta diha sa usa ka gitawag natong sistema. Nga kung mo trabaho na,
makadawat ta og sweldo. Kung manlimbason ta o magkugi ta, makadawat ta og ganti. Pero ang grasya, mga igsoon, dili na siya sweldo. Dili sad na siya ganti. Kundi ang grasya, nagsukad na siya sa kinaiyahan sa Dios. Dili sa bisan unsa nga naa sa tao. O timan ini siya, dili gyud nato ma-appreciate ang grasya sa Ginoo. Hangtod nga atong makita ang atong pagkadili angayan o pagkadili takos mga igsoon sa atong pagduol sa Dios. Mao na nga dili isad nato ma-appreciate ang gospel. Dili ito makita ang kaladmon sa sakripisyo ni Kristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Kung dili na ito makita ang atong pagkamakasasala, ang ato ang desperate condition, nga mamamatay ta, o human sa itong kamatayan mo atubang tag-judgment, o kitang tanan guilty ta atubangan sa hukmanan sa Dios, o ang kastigo mga igsoon mo nga itampo kitang tanan ngadto sa linaw, nga kalayo sa impierno, gawas kung dili nato makita ng mga butanga, dili kita mo response rightly sa gospel mga igsoon in faith and in repentance sa atong mga sala. O mutan-aw ka ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross, o sa cross sa Kalbaryo nga siya nag-ula siyang dugo dito alang sa kapasayloan sa itong mga sala, alang sa itong kaluwasan, o wa kay laing paglaom kundi si Kristo lamang. Ang atong mga buhat, ang atong mga maayong binuhatan, dili yun na siya makakommand nato mato sa Dios. Kung kita i-deal ta sa Ginoo justly, maimpierno kitang tanan. Kung kining mga panghuna-hunaa, mao ni siya magbugko sa atong kaisipan. So tiyan ti kay igsoon, mapuno gyud ta sa pagpasidurog sa Dios. Sunod, unsa may angay na itong masabtan sa grasya sa Dios? Usa ka pabor. Napasabot ni siya na ang grasya nagpadayag sa kadagaya sa kaayo sa Dios nga rika nato. Ang goodness sa Ginoo nag-overflow. Kita ang recipient nini. Pabor. So karon niya tay timan-an ang panahon na atong matagamtam ang grasya sa Dios. Diha na kaniadto bisan wala pa kita nakaila sa Dios. Basahan nato ni ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 8 kato sa 9 unang nga part nagingon, busa karon sulti ang atong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Take note, gikuha ko ikaw gikan sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karniro, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Bersikulo 9, nag-uban ang kanimo sa kandapit di mong giadtuan, o gibuntog ko ang tanan mong kaaway. Igsoon ini kabuntagon. Ako kang giawhaw. Suway ko no paghinumdum. Ang grasya sa Dios nga naghawas nato gikan sa yanang sa kasalanan. Hinumdumi ka totong panahon nga una nimo nga sinabi ang Ginoo sa imong kinabuhi. Aron ko no mamintinar nato atong right heart before God. Amay nga di ta malimot diin tagikan. Basahon ng Episod 2:4-5 na ingon, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gali nga kaniadto, patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kung wala ang grasya sa Diyos, mga igsoon, wa ta nini kabuntagon. Kung wala ang grasya sa Diyos, wala ta mangita sa
sa Ginoo nining kabuntagon karon. Apan magpasalamat ta nga bisan adtong panahon nga upatan kailan ni Kristo naa na iyang grasya mga kaigsuonan. Sunod, ang panahon ato matagamtaman ang grasya sa Dios anaa sa karon sa atong kinabuhi, sa present time. Basaw ta ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 8 sa second part nagingon, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Mao ni siya ang kasamtangan kahimtang ni David. Siya ang hari sa nahiusan na Israel. Si Lord mo naghimo niya ng hari, dili siya. Igsoon huna-hunaa daw ang grasya sa Dios karon sa imong kinabuhi. Bisan ni ata sa kalisod, bisan ni ata sa pandemic, naka-quarantine ta, naka-lockdown ta, natay mga gipaminaw nga mga balatian, di na to ikalikay, nga ubati tag kahadlok usahay. Dili ta mga hari sama ni David. Apan basahon na itong episode 2:6 nagingon, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, tainok aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan. Ang matag usa kanato mga igsoon sa itong pagkahiusa ni Kristo. Gitawag kita aron atong i-exercise ang authority sa atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw gikan sa mga patay mga igsoon. Samtang ni apata ni kalibutana batok sa gahom sa kangitngit. Mao na kita mga Kristohanon madaogon kita. Sunod, ang panahon na atong matagamtam ang grasya sa Dios. Anaa sa umaabot na kapanahonan sa atong kinabuhi. Basaw to ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 19 sa second part nagingon, naghimo ka og mga saad mahitungod sa akong mga kaliwat sa take note, umaabot nga mga katuigan o gipakita mo kini sa tao o Ginoong Dios. Ang Dios dinhi naghimo og saad kadto ni David nga iyang lig-unon ni establisar niya ang gingharian ni David hangtod sa kahangturan. O kini siya mga igsoon na tuman ni siya partially sa panahon ni Haring Solomon. O sa mga musunod nga mga hari, mga igsoon na kaliwat ni Haring David. Apan kini siya mga kaigsuonan is na-fulfill ni pinaagi ni Ginoong Hesus. O kini siya mga igsoon ni hingpit ni siya na ma-fulfill inighari ni Ginoong Hesus sa milenyo mga igsoon. Karon mangutan na ta, unsa kay atong umaabot no? Episode 2 nagingon, gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon, ipakita niya ang hinapin niyang grasya diha sa kaayo nga ipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Sa tinuod lang mga igsoon, di kita to matugkad ang mga nindot o mga maayong butang nga gitagana sa Dios kani kanato nga iyang giandam daan para sa matag usa nato nga ato ning madawat sa umaabot nga panahon. O ato ginamaangkon nga naman kay ang grasya sa Dios mismo mo'y mag-preserve nato hangtod nga mosulod kita sa himaya ni Kristo adto ta sa langit. Mao na siya ang tao nga nabuhong sa grasya sa Dios ug mao kana kita recipient sa grace sa Ginoo. Ingnan ko galingon igsoon, recipient ko sa grace ni Lord. Og tungod kay kita man ang natungdan sa grasya sa Dios, walay rason nga dili ta magpasidungog o magpasalamat sa Dios maski sa ato mga kahimtang. Ato ta sa ikaduhang punto na to. Unsay timailhan sa pagbaton o mapasidunggo ng kasing-kasing. Diha sa pag-ampo
mangayo sa katumanan sa mga gisaad sa Dios. Bisan tod og ang Dios naghatag og saad kadto ni David usa ka nindot nga butang. Apan si David mga igsoon wala siya simple nga ningon, "Okay Lord, nindot ana mo saad Lord oy niya, wa na dayon." Nga mo nang iyang gi-take for granted ra ang promise ni Lord. Apan ang gibuhat ni David, gidawat niya ang saad sa Dios. Iyahan niya gilauman o iya kini gidala mga igsoon sa iya mga pag-ampo aron ang promise nga gihatag sa Dios kadto ni David matuman gayud kini. Basahon to ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 25 hangtod 27 nag-ingon, "O karon o Ginoong Dios, take note, tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon o sa iyang banay o pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan o puingon sila ang Ginoo nga labing gamhanan mo ang Dios sa Israel o tukuron sa atubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David kay ikaw o Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel mipahayag man niini sa imong sulugoon sa pag-ingon, himuon kong hari ang imong kaliwa. Busa na nga sa imong sulugoon sa paghimo niining pag-ampo kanimo." Wow! Doon na tayo rason mga igsoon nga muduol sa Dios sa mga pag-ampo. Doon kay sama ni David ang Dios doon na sa siya mga saad na rin nato. Versikulo 29 nag-ingon, "Busay kahimuot unta nimo o panalangini ang kaliwatan sa imong sulugoon aron mulungtad kini hangtod sa hangtod kay ikaw o Ginoong Dios nakasaad man niini. O tungod sa imong panalangin mabulahan hangtod sa kahangturan ang kaliwatan sa imong sulugoon." Prayer ni David mga kaigsoon. Mangutan na ta. Ngano moampo pamanta kung nagsaad na ang Dios na buhaton niya iyang gisaad. Ang usa ka paagi mga igsoon natuo daghan ang mga pamaagi nga tumanon sa Ginoo iyang mga promises. Pero ang usa ka paagi nga tumanon sa Dios sa iyang mga saad is sa diyang ato ning iampo mag-pray ta na ma-fulfill ang iyang mga promises. Ug ang Dios mga igsoon nag-expect siya nato kay mga servant matanya para ni David. Ang Dios nag-expect nato kay mga recipient mata siyang grasya nga atong dawaton ang iyang mga saad magpasalamat kita niini unya diha sa itong mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus alang sa himaya sa Dios atong pangayoon na kini mamatuman mga kaigsuonan. Kung atong tukion ang Biblia, daghan kay mga promises ang Ginoo. Naa say mga promises sa kanan nato mga gikinahanglan sa kinabuhi. Unsa may mo gikinahanglan karon mga igsoon? Kung mag-isgot ang pipila ka mga need nato, siguro pipila nato nakita nato ang panginahanglan nato makabaton tag kagawasan gikan sa kabug-at sa sala. Ang Dios naa say promise. Sa uno Juan 9, inoot lang ninyo, na kung atong isugid ang atong mga sala, mga kaigsuonan, pasayloon ta sa Dios. Siguro ang uban nato ang ato ang need karon is feeling lonely kayo ta. Ang Dios mga igsoon nag-promise siya nga ubanan ta niya. Bisan hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Inoot niyo Mateo 28 bersikulo 20. Siguro nga itong nagnitag kasiguraduhan. Nag-iyon din na inoot kayo sa Juan 10:28, walay makaagaw kanato gikan sa kamot sa Dios.
Siguro libati ta grabe nga kahasol karon. Grabe nga kahadlok. Nagyon ang pulong sa Dios. Ang akong kalinaw akong ibilin kaninyo. Ang kalinaw nga akong ihatag kanyo dili kini siya sama sa kalinaw nga igahatag sa kalibutan. Tinuod kanyo Juan 14:27. Ang kalinaw sa tong Dios mga igsoon kung ato ni siyang tan-awon. Magalipod kini siya sa ato ang mga kasing-kasing o una-una. O kita mismo dili ta kasabot nga malinaw ta. Ang mga tao nga nagpalibot ato di sila kasabot nga malinaw ta mga igsoon. Promise na sa Ginoo. Promise na sa Ginoo nato. Siguro ang imuhang need karon is material nga butang. Na kay pressure. Siguro pipilato natin gitawag financial pressure. Nagyon ang pulong sa Dios apan unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Ug ang iyang pagkamatarong ug ang ubang butang iyang igadugang sa tong kinabuhi. Matthew 6:33. Bisan unsa pay atong panginahanglan kabuntagon mo igsoon. Doon na gitay rason nga mga pasidungog sa Ginoo. Tungod kay ang matag usa ka panginahanglan nato doon na siya katumbang asaad sa Dios. Bisan unsa pagabati atong sirkumstansya, kita nga mga Kristohanon, kita nga mga sumusunod ni Kristo, kita nga mga magtotoo niya, kita nga mga anak sa Dios, doon na gyud tay paglaom kanunay og sa tanang panahon ug walay rason nga dili ta makapasidungog sa Dios. Kay ang Dios nato hupong sa grasya. O ang iyang mga saad dili gayud niya pakyason. Si Ginoong Hesus mga igsoon ang anak ni David nagsaad siya may tungod sa iglesia. Basahon to Matthew 16:18 second part nagingon, tukuron ko ang akong simbahan o bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog nini. Bisan pa kining COVID-19 mga igsoon. Bisan pa kining pandemic, dili ni siya makapaggang sa mga katuyuan o plano sa Dios. Promise ni Jesus. Promise ni Ginoong Hesus. Og angay ang matag usa kanato ato ning dawaton kupta nato ni og mag-ampo ta sa katumanan niini. Ang atong pag-ampo mga igsoon angay nga Lord tukura imong iglesia. Lig-on na imong mga katawhan Lord. Bisan ning panahon sa pandemic. Padayon ta sa itong mga pag-ampo. Padayon ta sa itong mga prayer chain. Padayon ta sa itong mga personal mga igsoon nga magpangita sa naong sa Ginoo. I-claim nato ang iyang mga promises in Jesus' name mga igsoon. Mag-ampo kita harvest of soul. Mag-pray ta na mahimaya ang pangan sa Dios nga matag-usa na ito gamito niya. Maski sugod sa matag-usa ito kapamilya. Di kinahanglan nga matag-usa ito concerned ta sa church. Concerned ta nga mo grow ang church bisan ini pandemic mga igsoon. Mag-ampo ta nga mahitabo ni siya. Mo na naginahanglan ta nga magtuon patagdugang sa pulong sa Ginoo. Mubasa patagdugang niini. Mamalandong patagdugang niini. Para atong makita ang daghan pa nga mga promises sa Ginoo. Kay iyang ihatag na rin nato. O ang atong response, muduol ta sa mga pagampo na igsoon para kini siya ma-fulfill. Agi pagtapos. Igsoon nini kabuntagon kung maghimo ta og heart searching. Nagtuo ko pipila na to makakita tas tong kasing-kasing nga dili ta mapasidunggon sa Dios. Makita na to tong kasing-kasing nga murag ungrateful ta. Na ingratitude so to makasing-kasing. Ug ang mensahe sa Dios nag-awhag na to
nga atong hinulsulan kana mao nga sala sa atong mga kasingkas. Nindot magyud ang mensahe mga igsoon. Dili lang kay ang wali nga atong ipamalandungan ron, kundi ang tanan mga alagad sa Dios nga nagwali karon online, nindot gyud ang mga mensahe. Mabless kita. Apa na makapahimo aning hingpit nga blessing kana mo response ta sa mensahe sa Dios. Igna Ginoo Lord, change my heart. Igna Ginoo igsuli kabuntagon, create in me a pure heart, O God. Ug alam ni adto mga nananaw ni mga wali karon. Kung sa imong tan-aw si Ginoong Hesus dili pa mao ang imong Savior and Lord. Duol niya. Lantawa si Ginoong Hesus. 2,000 anyos ang milabay. Naghalad siya ang kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo. Aron maluwas ta nga igsoon. Duol niya. Uban ang pagpaubos. Ang imong pagsalig o pagtuo o pagtalikod sa mga sala. Kung sultian ti kay igsoon, pasayloon kaniya. Walay sala nga dili mapasaylo sa Ginoo. Bisan unsa pa kapula sa tong sala, bisan dagtong pa ni nga pula, paputiun ni sa Ginoo sa mga puti sa malahimos kaniro. Apan kung dili ito hinulsulan igsoon, magpapili na siyang pabang sa panalangin sa Ginoo. Kumuduol ta sa Ginoo, pasayloon niya itong sala. O dili na niya isipon batok na ito. Kung labaw sa tagaatan niya kinabuhing dayon. O pag-uho niya itong kasing-kasing. Kung ang grasya sa Ginoo manaan na to, mapuno yun atong kasing-kasing sa malipayon na pagpasidungog ngadto sa Dios sa tanang maayong butang niyang gibuhas ng kinabuhi. O nini kabuntagon igsoon kung nabati niya magiyon nakigstorya niya. Ay ang bagayay mo kasing-kasing. Karon ang adlaw sa imong kaluwasan. Ug ako kang challenge sa pag-surrender sa imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ako kang i-lead diha sa usa ka pag-ampo. O himuan ni siya nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Kini mga pag-ampo dili ni maka-save nimo. Kaya makaluwas nato mao atong pagtuo. Ang grasya sa Dios. Apan sa dihang mosunod kanini mga pag-ampo igsoon. Usa ni siya ka sign sa imong humility before God. Usa ni siya ka sign sa imong surrender ngadto sa Ginoo. Ug ako kang gihangyo igsoon sa pagduko sa imong ulo ug sa pagpiyong sa imong mata. Sa kinasingkasing duol sa Ginoo ug sundan ni siya mubo nga pag-ampo. Ingnan ni pag-ampo, Ginoo, giilan ako akong pagkamakasasala. Nini kabuntagon muduol ko nimo ug mangayo ko ug kapasayloan sa talang sala akong nabuhat. Gikan kani adto ug hangtod karon. Ako na ning hinulsulan, Lord. Ug nini kabuntagon mohimo kong desisyon nga akong isurrender nimo akong kinabuhi. Kay ako nagtuo sa hugot kayo nga ikaw Ginoong Hesus nagpakamatay sa krus tungod alang nako. Aron mapasaylo ang akong mga sala. Ug aron makabaton ko kinabuhi dayon. Akong giablihan akong kasing-kasing. Ug ako kang giimbitar Ginoong Hesus nga mosulod niini. Aron ikaw maakuan. Ug aron ako mahimuhan. Tudloi ko Ginoo pag kinabuhing matarong. Ug isulat akong pangalan sa libro sa basahon sa kinabuhi. Ini akong pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Communion Sunday ron mga igsoon. Ako maghihangil sa pag-prepare sa inyo mga kasing-kasing. Basahon ako din sa 1 Corinto Kapitulo 11 versikulo 23 ngantos 26 nag-ingon. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo.
Nga Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug mingon. Mao kini akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini ron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug mingon. Mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyong pan o sa matag inom ninyo nining kupa, gikan nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ato hinumduman nato ang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. O buhaton nato kini siya uban ang mapasidunggon nga kasing-kasing. Hallelujah. Salamat, Lord. Amo kang giday, amo kang gipasidunggan sa imong kaayo nga rinam. Tapuso na to sa pag-ampo mengso na to panimbaho ni kabuntagon. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat sa iyong pagpakit-istorya namo. Ikaw, Ginoo, ang among magtutudlo, dili ako, Lord. Tungod kay ikaw raman, Lord. Ikaw ra, Lord, ang dunay gahom na magapatidlom sa imong pulong ngadto sa kinauyugang bahin sa mong kasing-kasing. Nagampo ako nga ang imuhang pulong magpabag-o na mo, Lord. Magpabag-o sa mong kasing-kasing. Magpabag-o sa mong panlantaw sa ginabuhi. Nagampo ko, Lord, napadayon ka nga magpanalangin sa iyong mga katawhan. Proteksyon ni sila gikan nining virus, Lord. Ug nagampo ko nga matag adlaw imong ihatag nila ang dugang kauhaw o kagutom sa mga butang espirituhanon. Kung sa may nahuman namo nini kabuntagon, imo lamang ginawa tanan dugong himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.